Ang Ginoo ingon kang Moises ug kang Aaron didto sa iyo. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kayo. Ipahibalos nimo bundok sa Israel na sa kailapulong adlaw ni bulana kinahanglan magpili ang kada tawo ug nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap patag panimalay. Kung gamay na kaayo ang pamilya, o dili makamurot pagkaon sa usa ka mananap, tabangan pagkaon sa duha ka panimalay managsilingan. Mag-agad sa ginaganon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap, sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan ka ang mananap, walay na to. Laki kini, ug nagpanuhigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamo karnero o hati. Laminga kini hangtod sa ika-14 ka adlaw sa bulan. Mao'y panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw ang mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha sila tubo o ipahit diha sa mga barko sa pultahan o sa ibabaw sa pultahan sa mga balay, diin kanon ang mga mananap. Diadlong gabi na aslon ang mananap ug kanon uban sa pan walay